sa dia. Sige. Yang mana sana rin? Ada pa. Ada. Payat. Ang mga amigo niya. Ada si amigo sama Marilyn. Nagdia po si Lalay. Ang kinakusgan sa Pasdako. Yang bana kagawan. Okay dah. Si Ma'am Ributa. Nagkakaibilangga ko nila ko. Bilangga na niya. Gasilos itaw na to pag kay mulay na may. Dia berdiri ya. Mulay naman may. Dere koy, dia si ada kami dere koy. Semi reunion na ni. Mulay na to may. Ya. Dari orang classmate na. Ato na po diha mulay ka mulay na may. Koyo na, koyo. Parehas koyo. Apurado na. Ay ko speakers. Ya, di udong ni, kaudong service. Kita diri, kay murag nga diri. Ada request ni nga pa. Ada, kang among bisita kakay. Dia si Yudo, Angi Lito Pires. Di po mi kay diri. Yang kasmit sa una Linda. Linda ko kasmit sa una. Isa maka. Ana kaila. Gas papiri. Uy, ginugo pang. Mga aga semi reunion ni. Puhon. Ayaw kalimti ninyo puhon. Niya mong ginakusgan ko. Ano niya? Ya, si Udo. Ang misis ni Udo. Magaw na ni. Kaya na. Hindi mas model. 2007 na 2009. Sige sa ano, klasero mo na. Kami mo na last. Makikita ko na kay timong dapat kunan nga kinabuhi ko ito. Oh, laro ba? Mo kantaw daw. Nasa ka na sa katawa. Saan ka na? Di lagi. Abi kang exist ka. Ingani mo na. Ingani mo na. Kanang sport mo maganda kanang say sa mga kuan tukan na. Tukan na. Kuan na. Dia break kanta sir. Palutin mo. Asa mo dapit? Ani ada mong presidente. Saan mo ron? Amo lagi. Wow, ang among president. Naplat ko ani kuha kay wa mo kuha mo. Ayo, wa mo. Naplat ko si. Oy. Ako. Dira ako president. Mo ni mo president sa mga batch 82. Miss Koyo. Mihurada ba koy? Ikaw pa mo. Ay, naplat ang motor awa na gud. Awa. Gayam ko nagiting. Dito ko sa inyo, imong Okay, batchmate Bibo may sama nakita. Ay naman sa magkasunista nga batch si Kakay Ladisa. Okay, Bibo may ang batch si Kuyo ang presidente. Aniya, welcome tawon ang among presidente nga hilumon. Okay na mustra. Okay, ato ni ako ni Boss Over ni kay naay banha ni kwan di nang chinso. Di magdungog di ako giris ang among conversation ani. Ako lang Boss Over. Si Madam. Kay di kini mo sugot si Madam. Asa sa Batchmate. do ape sa mga kuan do puno kay gani si kita gani nga di batch na mo pero parehar nimo nga classmate ra na mo MC no kuhaan sa kana mo Kasi pirmi. kita. May kita si kuan ba? Ana classmate man nato na. Di man na yung parehag. Kuan pero kuan siya kanang ing bati siya. Ko ri ko gyapon. Di kay yung batch. Nawa isa ra ka tuig si Mirkita murag isa ra ka tuig po na mo mas labaw pa ka. Pero ing bati siya na mga Siya. si ato basta kay Ma'am, go. Amo ni asawa ni. Salamat. Do anytime do Okay. Late. Oo na. Ato dito, way problema. Basta kay ibaw na anong kanisa ka mo to. Ay.
Nanam mga number na, morto, isa ito to. Mau ka rin? Suklot Jawa di ba mo ani? Ade, lisa suklot na. Jangan salah nagantog yato naman. Ingat suklot nga. Kana sila si apil ka to kay? Tung tigadto sa ilaga atong nay doktor sa una wa ka apil to. Si doktor nga tung dentist sa una sa Ilay. Doktor Rolona. Wasi na to. Bibit. Bibit. Gara. Nalangan ko dito kay sige istorya si nga partiana kay mga callboy. Jaha man yung dumpa na bibit gara. Bibit gara o Mutog dito sa klate. mutog. Rolona mo to wali ko pila. Pero siyempre itong kibaw na ako. Matay man nila. Ato nga tayo. Ay, sunod na. Kinakrusan mo sa Ya, matay og ibaw patong ikaw pa inganin ni. Di man siya kay Hindi ka na siya kloso na dire pa ko. dili ko pagkanisason dito dugay ko. Kana Sa una siya klot. Tarong ba? Dili ko po. Board of Director ba ka? May indalan diha. Basta ko ko, sige daw nagay importante nga. Ako dito ko kuan ka. Kami urbano. Kaya ba diyo? Ato. Ubana. Panayo ko ni ko. Basta usay mong Wagi. Kibaw niya kaya. Minti ka approve ba? Sama na mulakaw na ka? Sa tigs mo pa. Di. Itong kanding ang ihaw na. Sama ka mulakaw ni. Nasa Nagpapalik. Sama diri man Oh, ta. lima na po sa lari. Sige, sige. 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 Hina-hina, ha? Sige kap. Ingat. Kapitan. Ing excuse nato. Pero approve. Basta mo ako. Sige kap. Ito ha. Record mo to. Sige kap. Nilay ko nato sa kay finalize na president kuyo. Sa mga sige. Ato nang among meeting karon. Ato sa iya piling. Po. Okay, mo ni among final meeting para sa phone reunion September. Karon may bawa na to sa 9 o atang butisyon kung say na imong final. Atong hapon na tang tanan ha. Karon nagkatapok man ta gumikan kay na si Kakay nga karon pa po nagalugar og ari dili. Suway ba? Karon ang atong hisgutan ano parte sa incoming nato nga reunion. As far as I'm concerned, gitan-aw na sa group chat ang hingdaan di ba? Mina 9 September 9 o September 10. Mo na gikuanan nga pizza. Sa ahong gikuan, ahong mo sa nang lista. Ang hingdaan September 9. 9. Si Jojo, si Igay, si Basagay. Upat sila. Ang imbutar sa September 8. Tulo. Karon, di pa to official. Di pa to official ha. Di pa to official. Karong si Manaha this week. Ahal na dyan ang i-finalize na o kinsa ni gusto September 9 o September 10. Muna pilihan. Hirot. Pagkahuman na ug say mapilian nga pizza, ang sunod na nga pilian ang binyo. Kay para na ang gusto Estrada. Paper house. Di ba? Sa may atong tuso na mag-reunion, magaligo. Mag-reunion na ito, kapok. Pwede kang magkakanta, magsaya, o unsa, nariha na sa Estrada. Kaya hindi mo magmaligo pagdagat, adi-ari pa sa Chito. Ha? Nara na. Ganang basta ko burakay na. Muna karon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito nga man karon. Initial voting niya. Kinsay gusto o initial niya. Kamo tanan makakita man yung video niya pang. Basta kini final na ni. Di na ko gusto aning mautro ins before matapos ang Mayo.
Makonfirm eh. Sa pagkakaroon nga pito mi dire. Agang iko na kisay ganahan og santi sa 9 or 10 ray atang pilihan. Pilihan, duha ra. Ten ko, ten. Ten. Kaya mo nagbikil man 9. Huwag mo ng 9. Bibikil lang 9. 10 na lang, 10. Go pang, sama ka pang. Ha? 9. 10 lang ko. Thank you boss la. Pero sa una, 10. 9. 10 lagi. Sige buhat ka na. Tenga. 9 go. Ito, hindi ko. Yapil 10 ang imo. Hindi na siya pista. Sa di pista. Lot, iko na. Lot, langsol lang limina. Wa ko gi kuan. Hindi, mas laki 9 si Jarusa. Di magad. Kaysa 9 kada si Zubzo ana da hingon nga 9. Si Igay hingon pud nga 9. Wala ko kamura standard kay upat na sila hingon nga 9. Ang majority na mukaan mo. Majority win. Oh, subot na si Iga, itin. I-adjust na lang ito. Kuha niyo sila. Eh kanang 9. Kapoy. Di. Apoy, manghipos pa mong Kapoy Kini kuan pa man eh. Kanang kinawa. Kani kanang Ten mo relax sa gamay. titati pa niya. Sakto na kita. Iya rin dyan. Parang nga na pa. Di ikaw. Tentative. Okay, problema kay Makati na Di, Lot. Itin lang natin na. 10 na lang. Umahimo kay. daog man. 10 na. Okay. Ay, paminyo. Depende na sa Ang inyong gipinalize ko lang, it's either 9 or 9 or 10. 10. So, nato ang 10. kaning sa karon, gamay raman ta. Nato, di 10. Di pa ni mao. Hindi na po kanila. Di pa ni mao. Ipay na natin nag 10. Inos pa na mga nilalay. O kinsa sa ilang. Sige, edit na. Balikuan. Kailangan kinakamaota mo da. Ay, ako na. Ikay mo buta na kay. Di ba? Sila, edit na na. Siya pang, may problema siya pang. Edit na na. Ade, kuha mo na nga pang. Kuha na. Ikaduha ng isang artista. Galay ba to? Delete pa nga. Live na. Ikaduha ng isang artista. Ang atong annual Diyos. Kay bawo nang usa atong annual Diyos, nagnatabang na itong annual Diyos, naghanay na tawangan. Karon ang atong pundo gamay na kado. Gumikan daghanay atong gitabangan sa wa pa hingsod sa atong panagdanan sa atong annual Diyos. Muni usa ni ang isang gist karon nga ug mahimo ahal ang iniglik tong panahon sa katong panahon sa pandemic ato to ahal ko tong iniglik baliwado kanirang karon to iga kinahanglan karon to iga mubaya ta sa atong annual Diyos para na tay pundo Unay kwarta. kay di mahimo atong organisasyon ug moy pundo. Bahalag din mo, please. Basta kay man. Why problema na mo play? Ang ato ang gisabutan ang agreed payment magana eh 500 per year. Per year na. Daklan na. Daklan na utang ni mo dai. Di ka mo okay ba? Mo tayo ganahan. Mao gani ang istorya karon para katong wa kay bawo para ni Dumiro Solomon wala kay bawo. Ma-aware sa. Kay gilay magani mo na do. Kung mutanaw sila ani nga video makahibaw sila 500 ta per year mao ni atong agreed payment sa suma sa atong gikasabutan pagkabuuan ning atong organisasyon 500 per year Hindi compulsory. di compulsory na ni mo buhata ka og di ang atuha lang Konsensya. nara ni mo Kana kena. Very good. why problema na Very good. Very. basta kay tanan nga membro Very good, boss. kasog kakinahanglan og tabang either inghatag ka o guwa tabangan ka Very good, very president. kay membro Vice ka, Presidente. bahala guwa ka mo bayad tabangan ka mo na yung i-encourage karon nga magsugod na pud taon tag pamayad aning 500 kay kung saan pa man pagbuo ning atong kapunuan unsa mo na tay kwarta kay kahibaw ko ang nabilin sa pundo 3,020 o 3,000 lang sa 3,000 Antak ni Bok. simbag ko Niya o si Atila. simbag ko mamatay ko ugma Bana natilan. di pa minaw sa Aja na matay lagi. Ajo lang mata yun. simbag ko mamatay ko ugma usugod din ko sa kalibor ay hatag ni nuno
Kinhangan mga 2,000 yung gihatag sa mo ni kwarta bilin. Salamat kay Sunya. Yes. Inganis na. Salamat sa ang messenger ba. Salamat. Para mabuhi ang ating organisasyon, ating kapunungan. Kay kapunungan nato ni tanan nga batchmate nato. Batch 82. Dungan sila. Mubaya ta sa atong obligasyon na 500 per year. Per year na. Pero yan, pwede makabayad ng ato ha. Pwede sa kinatumi basta Pero may ari ka December ba yan? Problema. Okay. Ha? Okay. Wala yung problema. Basta og na di kay parihaman na gipit kanang na. Ah, kung di kumpusori lagi. Ang na Problema na lo. labing adyo og dublihon nila og daghang kwarta. Labi na. Parang Jojo, palighatag Jojo. Ano Ah. dito palighatag Jojo. Oh, di na. 1.5. Oh, tiyaw. Sa ato pa mga tulo kaming bro na Sapar. Daan na ka to do. Ah, Mutagal ka na. Sige mo daw. Wala tinuod. Kay 500 na ka. sapar. Sa para. Ako lahi pa nga. Kaya Sapar pa kuno. Uy, sa pano. Ako na yung sa par ba? Basta kay, ato nang ikuhan para natin pundo. Mao lagi. Kaya dito ka siguro sa panahon. Very good do. Kaya siguro sa panahon. Ikasog manginhangan tao pundo, manginhangan tao kwarta, asam ta mangita. Bisira mong magsolisita. Kana ko ala Gcash, pwede Gcash. Pwede Gcash. Nabarlo na ni Gika. Naiyas mo. Dako Gcash. Okay ra. Umita ko sa sponsor. Umingon mo Palawan, nay kalalay Palawan doon na. Abang na. Basta kay 500 na kay 500 per year. Per year na. Per year. Sa katuloy ida. Muna yung atong ipundo nga kwarta para perminti ang may pundo. In kasog na yung mga kinanganan, mo ito itong gamitin. Diya ka na lotog mo na mo angkat. Di na bawal na. Ah. Di na lang. O muingan nga kanang. Baylo ko. Ibayad na ukuan ka. Di kong tugo. Kana, very good na. Pagko kung nay magdan. Mao lagi. Ha? Di mo na ikabangkrapan ng angkat-angkat. Di lang kita kapaning. Ah, naging nandaan. Ikaw mag-ingan na ganilay. Di ko kasi siguro nga Ato mo sa Mao lagi. Adyo patantuha. Mao sa naging sukang. Di na lang. Adyo patantuhi. Bayad din ning mo mapugod. Mao gani. Di pwede na. Kana, very good. Hangan ka ng kwarta ha. Para rin na emergency. Ah. Way angkat. Steady na perminti. Way angkat tay. Baha, wala mo yung katay na. Ito muna. Para ater na ka kwarta. Ikasog na yung magkalisod na to. Samot na o kita. Way pili na taga. Way pili. Ay, pili. Dilit na lang. Bakuan mo kung yung anak agad na. Ade kay wata ki botan sitwasyon sa ng mga Mo sakto ra ingon ni dagat. Kana taplan ba? Gisay daghan. Masap. Doon mo uban. Ikaw kung kinutusto eh. Pila may adlaw na kinutusto eh. Anjay, panalize ato mo na nang ato ang Ano niya? Okay na itong Yes na lang karo. Aro di. Kay kanang kapis. ingani na. Mo kita may nasa buhol. Ipanalize natin ni mo sugot. Basta kay Jis, ah. ang atong reunion. Jis. As what we have agreed diri sa Bohol. Kamong nasa gawas, kamong muli ay kamoy mo adjust sa inyong kuan. Kay lisod na kadug iagi pa na magbutasyon. Dugay. Madugay ta samad. Da karon ang ahon na pong pangatuon ninyo. Ang atong 500 annual contribution para sa atong grupo, para atong grupo perminting mabuhi. Simbakog ni masimakuhan, na makuhan. Natay ikahatag perminting. Maor na yan. Yata nga dan gusto. Mana manghinaat ko sa inyong suporta Ala na mo di. o makasabot mo o kung sa iyang ba't ipasabot. Naara ninyo. Kaya di amas koyo, ikaw koy, Sige koy, presidente, ikaw na. President man eh. Oh, si. Lugagi, Tingog, koy. Basig na kay kapuno ng istorya, ipuno istorya ko. Kaya ka na sila, maminaw na sila. Ah. Kay live man eh. Di siya. Edit na, edit. So ang ating finalize ron, ang duha ra ka pizza. Ha? So basta kami ani karon. Wala, finalize na. Kung na finalize this. Na. Cheese na. Very good na, very good. Why no ibe? Cheese na. Yes na. Gusto kayo mga kapo. Ako na ikabuotan ng cheese. Ko please out ang kole ko. Mauna mo na igagawin na nato. Binyo. Yun is close. Karon ang binyo. Nabay puno gamay. Ikaw ba? Aso sa? Balon. Aso man? Nabay puno ha. Aron ni Manilos.
Ato na na, kanala mga buguan o bana. Grapa ko sinyo ha. Di ma, di. Kaysa di na pangabugo, malipay pang bana. Oh, di kay pangabugo. Wala mag-speak, ha? Di ta mag-speak na, di ta magkwenta ng Mauban ng asawa. Ingani ni. Ingani ni ha. Dili pogos, dili pogos. Insay ganahan mo kudso nga partner pagkunuga. Oh. O di may karte kalusi. Pero pasabta ninyo ha. Nga kaning atong atuan reunion. Mag-istorya mitanan ari parte sa among mga tagi sa una. Ug say among mahisgutan ni kon. Atso sa kasuko. Kay lahi man eh. Wa makilabot ta ni. Kay kakita ta human naman. High school ni wa pa ka. Ha? Muna ka istorya. Di ko na. Paibaw na. Kay basin sa ka-expect sila dito nga kanang makonkuha sila. Karon. Kay reunion mo. Mau na da. Why problema mo uptin mo basta usayin sa mga kuan ko Yog, lipo. basta agin suha lang lagi nimo patunggan nga mga istorya Pelang bana asawa. among anang istorya kaya mga maningabas ikaw paminaw ra jud uteng mo sa diha usay mo ha maari Nimo lagi. Uban. Di. di nga na sana okay na din mga bana mga asawa may problema basta kay ang atar sa nga at least mo respeto pa sila sa atong kalihakan mao na observe mo kuan gawas ko nang danay sila di ganahan mo nang ana na sila kuan kung wait problema na Mana tiguang na ta. open tanan di Wala na. di ka makaingan na di ka makaingan na di ka makaingan na nasoy sa atong pangidaro na pagsoy ka na Ka ng health center. Natin ni muna. Atong na. mo nang adto na sabi na Wala na, tiguang na ta. why problema Okay. tips schedule Jess Tentative nga, final na eh. final Ano mo tentative mo? final Jess Yang binyo. ang binyo ra Isgutan pa na. binyo will Binyo kuno be. Suggest binyo. Di, ang mga possibilities sa binyo ang una sa giginahan ka ng islada ingangay ko na Lami ris daray. Umaya, mo mo tagi takuban dia uban. taka Ha? asa mo ka napita sa istrada mo yung kita ko ba Sa una. Bago na din na. asa mo napita Bago di sa una gud kay nakanham ko nakakabir ko dia. lami ng Lagi develop lami ka sa istrada Lami na ron eh. Dako na, dako. dito sa kanang beach kanang Lami pa. sa ngani Ko dia. Bisa asa na ka na mga kuan. Pero gusto ka gami nga kanang kuan. Pego no. Cottage. kana mo na yung na karon na Yan ay video kaya. Dahil matun. Isa na dungi katong dito lapit. Alam mo bako. Kana na. Pwede na diha lang kay duol ra. sa to si Bisa mo katas oh tingnya was mo tanong Maminaw ako nimo kay meron din may sakto imo. Apa ito? Dili na pagkanang Dako na lang. perfect masahil. Kato na lang atong ingon nila kay sila may nakaibaw. asa napita rin mo niya Ina basta. di ba una sito please Sito kay gipaman. sa nagba waoy dito ko to ang ismana kanang Cheetos place dito ko to ang ismana Mango siya. Ina mango siya nga kalipit ka. Di mo ko na. Bro, ilang mga katas may. goodbye Namin nagkupod. Ari Ay nagkupod. pikas. sa kagates sir ng mga tag-inam katao lima Ay nga Yan mo gidakod man. Namin nagkupod. naay dakka kay ba oh muna yung giingon nga muna itong pilian either Cheetos place or kuan ang Strada. agang gitarget nga diri sa Loon Final na. kay ang kasagaran nga kuan gad Loon Final na. di ba atong gi prioritize do Loon kay kasagaran manguli ay Loon Una sa mo
Ako, permanente ko kapabas. Bahala ka sa ko. Para ni sa Tagaloon. Di para ni sa Tagaloon. Di opin ba? Kay gumikan, ininso nga ka na magulo. Pista. Sila Di. Dikoy, sila si... Ano ba? Lot, kita may ipsagdan sa Tagagawa at Tagaladyo. At kita na mili nga lang komportable. Ako sa Estrada o sa ngingon i-finalize na naron 2 days magana si katuna ikaduha. hay. At sa unas ka ito na rin. Ha? Medyo na. Di, sa unas ka ito na. Ay mo sagdis mo na ikaw rebo. Ikaduha asa may kaduha. Kaya finalize primero asa man. Por sa basa po, lami gwapo. Estrada. Lami estrada ka ikaw koy dito magikano koy lami koy. Alami estrada. Labis lang. Okay, estrada. Ya sunod ikaduha. Cheetos Place. Sa maugya po na, beach po na. Beach. Lahi mo na. Kanang estrada din na, beach. Lahi ng estrada din na, beach, ha? Retreat house na. Mangmalik pa ta pagkaugma. Di. Ay si kadlaw. Wa pa ko mahuman og tumbag kasi sige nagapangutana. Unsa ra pangutana ng human ko? Sige. Nga mo siya na mungutan na advance. Unsa ra? Isa sa papangutan na. Unsa ra? Balitag estrada ta. Ato sa nang moingon ka pamalik na ni kaugma. 2 days mo ka. Ito ba, Vigi? Nangang giingon nga 2 days. Ini kaugma na ekskursyon na. Excursion. Muna yung 2 days. Sige, sige. Pag-ato tao ko ano kasa, di anhar ta lugar, di mauna. Di ko mingo kan ha. Muna yung problema. Tanar ko. Sa ato ba, ang atong nakuanan ni karon estrada o Cheetos Place. Hindi, ano single place kay Asam na. Repitan lang. Kamo ibaw sa Cheetos Place. Asa si bawa na. Kung sabi daw galit ka basta. Nadiha oh. Diha mi ka. Oy, pinata mo. Diha mi ka meeting oh. Bibi Sige. Unang adlaw. Final. Parang mag-exclusive tanan kamutan. Unang adlaw, President. Vice President. Estrada. Next day. ngano ako may kakuan ikay mo dapat Di kita may host din. Ikaw na gizayin ko na. Ay, ikaw may presiding officer. Sige, sige, sige. Ay, ipabutaran niyo. Sige, sige. I-consult ko ni mo na mo. muna first day ha. Estrada. Sama na. Sikande Jahay ka. ekskursyon. Asa man? Mupakjaw ta og isa ka bus. Kana sa kanya. Daon buhol. Ako din nagkasikanan. Kakay. O party sikanan. Pasalik bas na atong arkilahan. Ah, din nagkasikanan. Nasi kakay oh. Di lagi. Nami sa kanya gamay naman pila sa 30. Gamay nang kakakay. Di po una puno. Pre karing ka hisos. Di puno nakakakay. Ipuno nakakakay. City Trans. Adjaw na series di ko na. Di na sila. Kanang city transport. Suluho na kanang sir baka. Kasi sili. Daghan na Japan Jojo. Mga re. Di ta nagsay mga gastuhan. Naidaghan eh. Di daghan na. Naidaghan. Bahala nang may Napay Jason, Kakay, Jojo. Daghan matag. di po di kaya na suluhon. Pero kana revisyon. Napay mga maestra sa Mindanao. Ako ra say way kaamot ana kay ikaw kinuluyan. Kinahayayan mga. Ikaw may kinahayayan. Kinahayayan. Adyo na. Ano yan? Ikaw daw. Final na. Ato timing nga no makakuha ako di. Final. Dal. Final. Dal. Kasabay. Uy, kay sekretary. It's down to. Mure. Kuan lang do. Bye, Kuan bye. lang sa kanang DC. Bright na si Juan. Kay sila na. Koreksyon na yan naman. Di. Ken lami ansa. Pudi kang sosaya ulit ko katakanta og unsa wajib mo ma. Pati ko dantak. Kay ko man ikaw ugma mo ingat ang ekskursyon. Pakjaw tag sa katrak. Di. Ang ating final ha. Mo na final na sa butan. Ang final. Ang ang skill ate jeng reunion inas a. 10. Number 10. Ang ating binyo. Sa Estrada. Estrada. Sikan binyo. Corson. Ekskursyon. Asaman. Semi round. Araw mo. Mo na. Sa ate pa 10, 11. 10-11. Okay, final decision. Final. Pati na given out. Ikaw no objection. No objection. No objection. Lay. Ikaw Len. Ikaw na. Ay, secretarial ba ka? Executive Members. No object. Suggest members. Tumatik basta dit. Okay na?
Okay. Sama. Okay, human. Ini kabasa nila, mo na i-post do. Editan ba ni mga lain istorya ni? Okay, thank you very much. Parang di kayo mahabanang bukan ko. Basing mo minyo ka kutro ma'am. Mga pohon. Yang among ipangamoy. Pohon. Napay plano minyo? Isa ko napita ng lahat. Napay plano. Mangita. Napa di ay? Pag-pariners ma. Okay. Thank you. Anong taga diri ko? Okay. Di ko nung sukot si kakay foreigner, kan taga diri ko nita. Kaya yun sige. Taga diri ko. Kita pa rin ito Kaya na guys, pagtuo mo taga diri. Oo. Mao. Sayop na. Okay, salamat ma'am. Sabi mo ang foreigner, mag-away ganitang parihatag tradisyon at kultura, unsa pa kang foreigner. Kana. Timbak ko di ko alam nila. kana. Dila kay kalami na kuno ma'am. Hey, kalami. Tulong mo na kumuok. Isa ko nang imori na mo kuno. Sa Tabata pa ko. Karon. Gusto ko foreigner. Karon, umamalang ibaw kang foreigner, mga nga sila Pilipina kung batan balang mo itagdaong. Ay ilam lang mo man mo do. Da ako tiguang lang mo do ko ya. Ma'am. Bipinadam ko, makahehem ko ako ya. Paminaw. Dili na makaya dai. Ha? Dili na makaya. Paminaw ni ma'am. Bakit taglig Why si ma'am? problema? Why problema? Ang aho kay di na mo kumudo kay ay aya ko. Bukilbi ko nida nga nagpinsyot. Ma'am, ato lang sa mall. Maglong kong six, di na kay buhi man ta. Tao man ta, na maulong mo jag six. Nang ni para na maulong, may nawang kong six. Mall, or magbasa libro pag gabi, mawa na. Awana. Lahi man ni Baji, lahi mong laki. Tumaro ko nang kuan. Parasang Ato na biagra. Lahi ra ba ang Baji laki, ang Baji dali ra mawa. Makontrol. Di problema, Kaya kontrol. Ang mga laki may lisod. Why kontrol kay malaparo Di man ba naman tidyan magsakit? Di ba naman tidyan magbugat kung unsa? Kaya Asawa mo kayo magbugat man so di ilapay jud. Hoy, sige na. Di ka nang asawa. Sayop ka. Laparohom ng asawa kay di mo sugot. Oo. Idara na. Magubag si tiro ko. Oo, mada. Oo, magubag si tiro kay para di pakuan din. Dapat matawon mo di. Has kami.